mga igsuon nga kanunay nagsubaybay ni ini nga programa diha sa tong Ginoo sa bisan nasa man nga dapit sa Luzon man, Visayas, o Mindanao, bisan pa man sa lain nga nasod, mayong may gabi, may buntag, may hapon or kung unsa man ka oras nga naminaw ug nagsubaybay niini nga programa karon sa Jesus is Forever with Bishop Weng Pacheco no diri sa CBCFI CDO. So ikson andiyan na pud tay awit karon no nga nag-ingon nga ang gugma sa Dios taas pas kalangitan no lalumpas kadagatan lapad pas kalibutan no ang gugma sa atong Ginoo dili gayud masukod. Sa krus gibayran mo ang kapakyasan ko tungo sa grasya mo gawas nun nagbago sa krus gibayran mo ang kapakyasan ko tungod sa grasya mo gawas nung nagbago ang gugma mo kanako kanunay way paglubad ako mag-aawi dalaygon ka ang gugma mo kanako kanunay way paglubad ako mag-aawi dalaygon ka hataas pa sa kalangitan lalumpa sa kadagatan lapad pa sa kalibutan ng gugma mo Jesus hataas pa sa kalangitan lalumpa sa kadagatan lapad pa sa kalibutan ng gugma mo Jesus. Sa krus gibayran mo ang kapakyasan ko tungo sa grasya mo gawas nun nagbago ang gugma mo kanako kanunay way paglubad ako mag-aawi dalaygon ka ang gugma mo kanako kanunay way paglubad ako mag-aawi dalaygon ka hataas pa sa kalangitan lalumpa sa kadagatan lapad pa sa kalibutan ng gugma mo Jesus hataas pa sa kalangitan lalumpa sa kadagatan lapad pa sa kalibutan ng gugma mo Jesus walay sama
walay sama, walay sama kanimo, walay sama, walay sama, walay sama kanimo. Hataas pa sa kalangitan, lalumpa kadagatan, lapad pa sa kalibutan, ang kugma mo, Jesus. Hataas pa sa kalangitan, lalumpa sa kadagatan, lapad pa sa kalibutan, ang kugma mo, Jesus. Maayong gabi sa tanan, dalaygon ang Ginoo. Kumusta ang mga alagad sa Ginoo? Kumusta ang atong mga trabaho diya sa Ginoo? Nakakita ani nga month, ani nga bulan mga igsoon, the month of love, the month of giving. Ato karon nga pa-remind sa matag usa kanato nga ang bulan mga igsoon, ang naata karon mga igsoon nga atong gina-celebrate. Mao ni siya ang gitawag mga igsoon nga dili lang kay maingon ta nga because this month is a month of giving, is a month of love, then kini lang nga bulan. But it doesn't mean, no? But at least adunay gitawag mga igsoon nga kining inspiration sa matag usa kanato nga nay na tao. Ang uban mingon nga dili sure nga month. Ang uban next month, ang uban before ang December. Now, mga igsoon, ang importante dinhi nga naay na tao. No, naay na tao para pagluwas sa matag usa kanato. Mao na siya ang Christmas. Mao na siya ang pag-celebrate nato mga igsoon nga ang natao mao ang manluluwas. Praise the Lord, dalaygon ang Ginoo. Kumusta ang tanan mga kaigsoonan dinhi sa Valencia, Balay-Balay, ang Bima Pastors. Praise the Lord sa accomplishment sa gitawag mga igsoon nga kadaugan sa Jesus Reigns. Salamat sa kadaugan. Praise the Lord. Ang atong team sa Glorious Christian Fellowship nakahimo sa paghimaya o pagdaig sa atong buhi nga Dios, ang nakatugtugta sa mismo sa probinsya sa Bukidnon. So dalaygon ang Ginoo. I-represent nato mga igsoon din sa District 1, no? Ang District 1 mga igsoon adunay 7 ka lungsod, no? 7 ka lungsod. Salamat sa Ginoo mga igsoon sa accomplishment. Salamat sa inyong prayer nahimo og nakita nato ang dako kayo nga kadaugan. Ako mismo nagpamatuod ni anak mga igsoon tungod kay ibuligan kita sa Ginoo og gihatagan kita sa Ginoo og maayo gyud nga panahon para nga magmadaogon ang gimbuhaton last November 30. Salamat sa tanan nag-ampo. Salamat sa tanang nag-intercede. Dalaygon ang Ginoo mga igsoon. So bisan pa ang mga pastors, Pastora Mary Jean, salamat kaayo sa imo gyud nga leadership diya sa probinsya sa Bukidnon. Salamat kay sa Ginoo. Magapadayon kami sa pag-support o pag-pray. O bisan pa sa ato nga mga kaigsonan sa MFME, Manolo Portage Ministerial Association. Maayong gabi kaninyo og advance Merry Christmas sa tanan nga mga alagad sa Ginoo. Ang association nato diya sa Manolo Portage mga igsoon, dili lang kay association sa Evangelical, Apil Baptist, Apil Adventist, Apil Catholic, mga pari kauban sa ministerial. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga dunay grupo nga susama ni ini, no? Salamat mga pastors, mga pari. Salamat sa Ginoo. Ang mensahe mga usara, ang mensahe mga igsoon nga dapat maiwali nato ngadto sa tanan.
nga mga tao. So, bisan pa sa Glorious Christian Fellowship, diha sa Libuna, Bukidnon, salamat sa inyo usab nga pagsuporta. Dako na kaayo na siya mga igsoon nga ikaabag ni katabang ang pag-ampot. Suporta sa pagwali sa alagad sa Ginoo. Salamat sa nagalakaw, sa nagasangyaw ug sa nahuman sad nga krusada sa CMC. No? Gikan sa Kisulon, down din sa Manolo Portit sa Libuna, ang mga krusada na accomplish og daghan sad ang nagdawat sa Ginoo og daghan nga mga naampuan nga mga eskwelahan. Salamat sa mga missionary. Praise the Lord sa inyong mga kinabuhi nga gipanggamit kamo kita diha sa Ginoo. Salamat kayo. Salamat sa CMC sa accomplishment 14 days crusade. Salamat sa Ginoo. Og bisan pa mga igsoon sa tanan nga mga nagsunod nining maong programa karon sa Jesus is Forever sa CBC FI. Ang alagad sa Ginoo nagpasalamat sa matag usa. Labi na sa mga kaigsunan sa 91st Psalms School of Ministry, ang co-graduate nako mga igsoon nga nag-graduate diya sa 91st Psalms. Salamat sa inyong pagpagamit diya sa Ginoo. Naay mga pastors nga nakagigamit nga mahimong pastors or naay simbahan mga igsoon. Salamat sa pagpadayon po sa pagpangalaga. Dili siguro tanan graduates nga nagpastor, pero salamat sa tanan gayud mga igsoon kay ang growth man gud nato diya sa study nato mga igsoon diya sa Bible School, dili man tanan ginatawag nga pastor, dili tanan, pero lang na nurtured or ni-growta diha sa atong padayon nga pag-alaga diya sa Ginoo. Kaigsunan diya sa Manila, salamat sa inyong pagsunod sa atong programa. Dili man ko makasya kaning maka-response mga igsoon, adunay daghan kaayo nga mga kanang notification, no? Di man ako tanan ma-response, pero pasalamat ko diya sa Manila, diya sa Cebu, sa Bohol, sa Davao, ug bisan pa sa Hawaii ug sa overseas workers. Salamat sa Ginoo na ay mga notification nga atong na-receive na dawat. Salamat sa Ginoo kanunay kung nag-ampo nga panalanginan mo sa Ginoo. So, now kung wala kay Bible study, nagasunod ka na ining maong programa, it is Bible study for you. No? Bible study na kini para sa imo igsoon. Dili na ako makabot kamo isa-isa nga igsoon, dili tungod sa isa ra ko. Pero sa diha nga ang panagwali mga igsoon dinhi sa social media, dinhi sa CBCFI, sa Parasat, og sa ngadto sa social media og sa YouTube. Salamat sa Ginoo, no? YouTube or Facebook. Salamat sa Ginoo nga naay nakasunod niini mga igsoon. So, dalaygon ang Ginoo mga igsoon sa kinabuhi sa matag usa. Akong partner sa prayer, no, Sir Jag, sa kanegosyante, o adunay mga prayer requests nga iyang gina-request, ako naga-pray nga ang Dios mag-bless sa imong negosyo o sa tanan nga mga partners nimo nga ma-bless po sila. Dalaygon ang Ginoo mga igsoon. Now, ang mensahe nga gusto na kong ipaabot karon sa matag usa kanato, Philippians 1:21. For to me to live is Christ, and to die is gain. Matod pa ni Pablo, sa ako ang akong pagkinabuhi mao si Kristo ug ang kadaugan mao ang kamatayan. For to me to live is Christ, and to die is gain. Kadaugan ang kamatayan. So, siguro sa ato ginabalik-balik sa alagad sa Ginoo reminders. Always reminders ra gyud ni tanan mga igsoon. Nga naman tungod kay siguro kamo nakadungog na sa mensahe niini. Nakadungog na mo sa nagkadaiya nga gitawag mga igsoon o gining mga revelation about sa message niini. Pero now, basin na lang nga aduna pay bag-o nga mga message nga para kanimo nga moabot mga igsoon nga gusto ipaabot sa Holy Spirit, gusto i-reveal sa Holy Spirit nga unsa di ay ang kining gitawag nga for to me to live is Christ and to die is gain. Then unsa di ay kining word mga igsoon nga gitawag nga sa 1 Peter 4:6 nga miadto si Jesus Christ didto sa lubnganan bisan sa kalibutan sa mga patay. Nagwali mga igsoon. So ambot pasabot mga igsoon ang pagwali nato
dinhi sa kalibutan mga igsoon nagwali ta sa mga buhi. Pero naapoy ministry nga igsoon ni Jesus Christ nga nagwali siya ngadto sa mga patay. Kay gusto sa Ginoo nga wala makadungog mga igsoon sa message. Bisan tuod nga matay na ang ilang lawas, pero giadtuan gihapon ni Jesus Christ. Mao ni si buoti pasabot. Si Pablo adunay revelation niini, og si Pedro aduna usay revelation niini. Mostly sa ato pag moingon ta mga igsoon, ang atong mga minahal na nga matay wala nakadungog sa mensahe, moingon dayon ta maimperno na gyud tong akong minahal kay wala nako nawali. Ayaw pagdepende sa imong kaugalingon. Kay dili lang ikaw ang nagawali. Ang atong Ginoong Hesukristo miadto sa lubnganan. Kay nagwali didto sa lubnganan. Ang pultahan nga gitawag mao ang kamatayon, nasudlan niya ug nakapasok siya. Wala didto miadto siya kay nagsuri-suroy. Wala siya miadto didto kay tungod kay namatay na siya. Nag-adto siya didto mga igsoon tungod kay daghan pang nangamatay nga wala makadungog sa mensahe samtang sila buhi pa. Samtang sila buhi pa. So mao ni siya gimin, mo kani siya ang ginasulti nga igsoon dinhi ni kining Apostol Pedro. Mao kini siya ang gisulti. So ambot pasabot mga igsoon, dili ta maghukom. Ayaw na pagpalabi sa imo nga kining matud pa nga pagkamahinukmanon. Pasagdi ang Ginoo sa iyang pagluwas sa mga tao. Kay iya na kana mga igsoon nga buluhaton. Sa importante dinhi walay isa nga malaglag. Importante dinhi walay isa nga malaglag kundi ang tanan makaabot sa paghinusot. So mao gina siya ang tumong sa atong Ginoong Hesukristo. Sa atong part as human, isip tao, kita giwali nato ang mensahe mga igsoon ngadto sa mga buhi. Ngadto sa mga buhi. Kay according ni Apostol Pablo, ang pagkinabuhi mao si Kristo og ang kamatayon mao'y pagdaog. Magampot ta mga igsoon. Amahan nga Dios, salamat kaayo ning dapit Ginoo sa kagabion. Salamat Lord sa dihog sa gahom ug tagay kami hunahuna madinawatanon ug kasing-kasing mapuyan sa imong mensahe. Salamat Lord nga nasabtan o Dios Lord God sa matag sa kanamo kung unsa ang imong gimin sa imong mensahe. In Jesus name. Amen. Now, usahon nang nato kadyot mga igsoon, Ang Philippians 1:21 nagaingon diri kay alang kanako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay maoy pagdaog. Now dili kaayo kana diretso masabtan mga igsoon sa mga tao. Ano man tungod kay mostly sa mga tao tungod kay nagkinabuhi sila nining kalibutan mahadlok silang mamatay. Pero whereas niining usa ka tao, usa ka apostolis mga igsoon, usa ka alagad sa Ginoo, usa ka disipulo sa Ginoo, kadaugan ang kamatayon. Kadaugan ang kamatayon. Pero kung atong ibase karon sa kalibutan mga igsoon, ang kalibutan nag-enjoy sa nini nga kalibutan matud pa sa uban. Sige, patuyang sa imo nga pag-enjoy din sa kalibutan kay kung mamatay ka wala na. Nagyapay pagtulunan nga atong nadunggan niya na. Og naputi nadunggan mga igsoon nga pagtulunan nga miingon nga ayaw kabalag ka kay kining namatay musulod sa laing lawas og makauban ra gihapon nimo siya. So, nagyapay pagtulunan niya na. Pero ang pagtulunan nga naa atong gi-follow, atong ginasunod mga igsoon mao ang resurrection. Nga banhawon sa Dios ang iyang mga katawan. Banhawon sa Dios ang iyang mga katawan. No, dinhi mga igsoon si Apostol Pablo mismo nagsulti. Matod pa dinhi sa iyang mensahe, it means gitawag siya og spiritual life. Spiritual life. The secret of Paul's confidence, joy, and his Christ is his Christ-centered life. So mo ni siya ang main nga trabaho or ginabuhat sa atong maestro sa atong magtutudlo usab nga si Pablo mga igsoon.
nga ang sentro sa iyang pagkinabuhi si Kristo. No, sentro sa iyang pagkinabuhi si Kristo. So gitawag siya og Christ-centered life. Christ-centered life. For him to live is Christ. For him to live is Christ. Sambot pasabot mga igsoon, in every decision, every plan sa iyang kinabuhi, sa iyang tumong sa iyang kinabuhi, naman gyud siya kuan ginatawag mga igsoon nga principles in life. Na siya kaugalingong plano sa iyang kinabuhi kay dapat manggod diya sa life nato, no? Lisod mabuhi ang tao kung wala kay partners, no? Wala kay partner kay ang but pasabot mga igsoon nga kanang naagi kay kauban, naagi kay kaning counselor, kaning kauban nga muduyog sa imo, mo comfort sa imo, mo dasig sa imo o unsa ba ang trabaho sa partners mga igsoon. Kagaya sa gitawag mga igsoon sa kining sa atong pagwali. Sa atong pagwali with our own kanang sa humanly background lang or sa ato lang gyud nga kaugalingon nga pagwali mga igsoon is limitado ta sa atong secular nga kaalam. Pero kung naang Holy Spirit mag-alalay sa ato, praise the Lord, talaga ng Ginoo mga igsoon tungod kay na ay power, na ay gahom, na ay anointing nga makita mga igsoon. So now dinhi nagaingon din ni mga igsoon nga kining for him is Christ, no? For him to live is Christ. Outwardly, his one goal was Christ. His one goal was Christ. Outwardly. Inwardly, Christ was living out his life. Inwardly, Christ was living out his life through him. Living, he was blessed with radiant joy. Dying was gain because it meant to be with Christ, which was far better. 22 to 23, to remain in this life was, however, more needful for the spiritual progress of the Philippians. 26 to 25 to 26, in the light of his own conflict, the apostle admonished them to endure suffering joyfully. So wala man sa ato tungod kay nangalagad diha sa Ginoo nga walay pagsulay. Ang grabe nga mga pagsulay mga igsoon nga ang gusto nimo, ang gusto unta nimo nga abuton, no? Gusto nimong buhaton or mao na gid ang imong ginahimo niya dili na nimo mahimo. Mo na siya grabe nga pagsulay, no? Nang sa atong life, sa ato pagsulay nga kining nakita, gusto sa Ginoo makita din sa ato mga igsoon nga ato gyud i-lifestyle, no? Ato gyud i-lifestyle kung unsa man ang gisulti sa atong Ginoong Jesucristo sa ato nga kinabuhi. So man siya mga igsoon, no? Ingon siya dinhi sa atong pagpuyo mga igsoon diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo na ay gitawag nga kining iyang gusto nga mahitabo sa ato. Ang plano sa Dios mga igsoon sa gitawag og kaluwasan for man's salvation, no? Natao sa Ginoong Jesucristo, ang pinakatumong is para sa pagluwas, no? Mga anak siya lalaki nganlag siya Jesus para iyang pagaluwason iyang katawan gikan sa iyang mga sala. Matthew 1:21, no? God has a plan for man's salvation. So kano sa kini siya moabot mga igsoon ang kaluwasan sa ngadto sa tanan tao? Kano sa siya moabot? Moabot siya mga igsoon kung maminaw ka, no? Hear the gospel. Number 1, Romans 10:17. Faith comes by hearing. Matthew 7:24-25. Hears means do the will of his Father. Okay? So gikan sa pagpaminaw ug pagbuhat mga igsoon. So niabot ang maong kining matod pang pagtuo tungod kay naminaw ka. Pag naminaw ka, niabot sa imo ang pagtuo.
nga naa di ay gipreparar nga gasa para kanimo. Okay, number 2, believe the gospel. Believe the gospel. Hebrews 11:6, without faith, not blessing. No? Kung wala kay pagtuo, dili mahimuot. Kinsa dili mahimuot ang Dios. Kung wala kay pagtuo, dili mahimuot ang Dios. So kano saan niabot ang pagtuo? Sa imong pagpaminaw. Sa diha nga nakadungog ka, nakabaton kag pagtuo, ug matod pa sa Ginoo, kung wala kay pagtuo, dili mahimuot ang Dios. So kailangan ng pagtuo. John 20:30 and 31. Word that we will believe. So ang pulong giwali, imong nadunggan, nakabaton kag pagtuo. Kay kung walay pagwali sa pulong, mga igsoon, dili ka makatuo. Okay, so kailangan kaayo nato nga itahuron ang mga magwawali. Daghan kaayo magwawali, mga igsoon, sa mga kalye, sa mga merkado, sa mga dapit, mga igsoon, sa mga dapit nga naa sila na destino, nagwali sa pulong sa Ginoo. Kailangan nato silang irespeto, kailangan nato silang tahuron nga naman. Tungod kay kung wala pa kita nakadawat, kung wala pa kita mga igsoon nawalihan, dapat makadungog ta sa ila. No, dapat makadungog ta nga mao di ay ni ang dapat buhaton, no? Hear the gospel, believe the gospel, repent of your sins, confess Christ as Son of God, be baptized for the remission of past sins. Then at baptism, the Lord adds us to His church, then fellowship. Then as a Christians, we must live faithfully. So nahimo kang tinuod nga Kristohanon. Then magapuyo ka nga matinodanon. Wala tay panahon mga igsoon akong gi-challenge sa matag usa nga wala pa nakadawat kay Jesus nga Ginoo ug manluluwas sa iyang kinabuhi. Karon ang kagabion i-challenge ko ikaw, dawata sa Jesus. Kadunay sakit balatian pud sa inyong mga lawas, ang alagad sa Ginoo mag-ampo sa inyong kaayuhan. So dalagan ng Ginoo, so sabat sa akong pagampo para sa imong kaluwasan. Amahan nga Dios, salamat ning dapit sa kagabian. Niduwala ko diha kanimo ban sa pagpaubos. Pasaylo ako sa akong mga sala. Akong gisugid karon sa akong baba nga ikaw Ginoo. Ug mituo ako nga ikaw nabanhaw gikas mga minatay. Maluwas ako. Salamat sa pagsulat sa akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa tanan usab Ginoo nga nagkasakit, nagkabalatian o Dios. Labi na karong panahon na nga ang trangkaso o Dios Lord God. Hallelujah. Mas na-feel na mo, nabati na mo Ginoo. Hallelujah. Busa akong giampo o Dios sa ngalan sa imong anak nga si Jesus nga imong tangtangon, hileson, layaon, wadon, ayuhon ang tanang nagkasakit labi na sa trangkaso karon sa ngalan ni Jesus. In Jesus name, labi na sa naay cancer, in Jesus name, gikan sa alimpulo pa sa palapa, labi na sa mga na-stroke, in Jesus name, ma-restore ang ilang health, labi na sa naay kidney failures, sa ngalan ni Jesus, o sa nga stroke, Lord, nga mabalik sa normal ang ilang mga panglawas, o whatever nga sakit, ginoobalatian sa lawas, o Diyos, Lord God, I rebuke in Jesus name. In Jesus name. Lord, salamat sa imong hikap. Salamat sa imong hikap, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name. Amen. Pasalamatin Ginoo mga igsuon sa kaluwasan ug kaayuhan nga imong nadawat. Dalaygon ang Dios. Maayong gabi sa tanan. Amen.